Ana sila magtarong gyud daw og eskwela para makuha gyud daw nimo unsay gusto nimo nga trabaho, makapili gyud daw ka. Kay kung dili di magtarong og eskwela, dili di ka makapili. Ay ati ra tawa oh. Oh, nay itom, nay puntik-puntik, nay puti, nay pula. Makapili ko ahay ko ana ko ane. Pero ang kanindot pwede na ko silahot doon. Guys, tanawa akong manukan guys, daghan nagmanok kung daghan na kaayo. Naapoy mga manok dito sa kilid ay. Ako rin naluoy ng mga manok ba. Delikado manggod ang mga manok nasa gawas kay mapaakan og bitin, matagakan og lubi, matumban og baka. Ano ba? Muna ako naning kamot yung nga makadakop ko sa mga manok nasa gawas para mabutan ako sa sulod. Muna kamo ayaw mo pa nga suko makawaan ta mog manok kay ilaharam ang safety akong giunahuna. Libre po sila pagkaon dito sa sulod. Dili sila mga matay dito. Bar, kuha siya itong manok mo dito kay watay sunan. Atong kadubuhan. Mama po, wa pa man tagipaw mag-video na lang ay. Absorb di ba eh? Kato lang ipagpil. Sir, Good morning, sir. Down. Namoy mission karon ha. Ang isa sa inyo mabilin dere manglimpyo, diyan ang isa magukod sa kriminal. Rickman, ikaw manglimpyo dere. Kaya nimo? Sir, ako rin limpyo, sir. Ikaw magukod sa kriminal. Yes, sir, ako sir. Ako. Magbantay ka, narabo to siya pusel. Kawatan to siya manok. Yes, sir. Kawatan manok? O mga manok, puro to hinikta niyang dala. Pila may gigawat, sir? Ang sulti sa kuha, mga 5 daw to. Gisulod man daw niyang sako. Kuyog na lang ma, sir. Unsay kuyog? Para sa body ba? Dili pwede, manglimpyo ra ka diha, manglimpyo. Limpyo naman po na, sir. Sige, sir, kuyog min pa, sir. Dili lagi pwede, kailangan na ay manglimpyo dahil isa. Musupag yung sa kuha ba? Basili na ta, basili ta. Bansili daw, sir. Bansili, sir. Sige, masugod ka, bansili mo? Ako'y gukod. Kaya magkano mo? Oo. Sure? Lagi, kaya ka na ko, sir. Sige, ikaw na lang panglimpyo dito. Yes, sir, yes, sir. Limpyo na da. Sige, ikaw na magukod ha. Ay, sir. Ay, kumpiyansa, RPG ra ba dala to? Sir, PG. Itong basuka ba? Ay, kabuang. Kung sa may sakin ako, Land Cruiser. Sila, crossing magbabao ra ka. Di babao. Hindi ko eh. Hoy, ikaw din yun. Ni, bansili na Hoy, ikaw magkata. Anong puro naman yung piso? Hamang mama ni. Hamang mama na nyo, tek. Hamang yung mama. Hamang mama ni. Luya sa mga piso. Hamang mama ni. Ayaw, lima. Musyagit kog I love you. Basta na ako'y kadungan mo ingon po I love you. Ako anak ka. I love you. I love you. Oy, ako anak ka. Ako kay mahal kita. Sige ha. Mahal kita. Mahal kita. Ako anak ka. Sige, imo anak ko. Aga! Hoy, wala man labot ang manok. Kuyaw niya. Itubag po ng manok, murag buang. Ayahan na na. Harikmar, biskwet ah. Sama ni. Biskwet. Gay ko be. Tagay na yung mga igagaw. Tunga mo, tunga. Saan pagtungaan eh? Saan man na siya pagtunga? Mura magkagwa ng eskwela. Huna-hunaan ang mga na-learn sa eskwelahan. Grabe mong kamura magkagwa ng eskwela. Ma'am, 1 part, ma'am. Oh, 1 part. Bay, tunga ta na bay ha? Bay, kita tunga bay. Kami may nakauna uy. Hala, iyang tilap-tilapan. Pero kitilapan man ano malikpar. Tungaon ginako. Tarunga nagtunga di ha? Tagay ng bata. Kitilapan na po. Alay na tilapi ba? Ano ni kanon na? Kaklaro ana, nga napit ang dugay kay kamo mata. Ala. Nahagbong imong kutsara, Rakmar? Nahagbong imong kutsara? Ano naman dahil? Ana, tay bisita day karon. Basta mahabong ang Sara? May bisita? O tinuod man ko na, basta mahagbong ang kutsara na bisita. Ayo. Ay te, ay sa ka. Ako ditong ginugos ni mo, diba? Ay, ikaw tong kinugos na ko na. O, ako man to. Ay, wala man siguro kay tarong kaon. Wala lagi te. Ali pagkaon diri, ali pagkaon. Maulaw man ko te. Ay, maulaw ko rin tao. Ay, diri ba? Eh, nagkaon man po akong anak. Rekmar, pasaluan na akong kinugos mo. Tama na ba ka? Ay, wala na. Sus, gipaspasan po kaon sa buang. Nganong nagapangawat kog manok? Kay og di ko mangawat og manok. Wala ko'y sudan. Kung wala ko sudan, mapasmo ko. Ig mapasmo ko, mabuang ko. Inig mabuang ko, manigbas ko. Makapatay ko. Mapriso ko. Oh, Hoy! Ang bilang mo na! padayon ang gikuan. Bay, tawagan gina ko kung mama ha, magpasundo ko niya, tawa. Hello, ma. O, tawa. Nagsakyanan akong mama, raptor. Nanay, may raptor, bay? O, pason mo ikunyag raptor karon? Ako, tanawa, tawagan akong mama na ko, ha. Hello, ma. O, tanawa. Apasan ko ni mama ang sports car. Nabugti ko, kani kang isa, dre. Bay, tawagin mong mama, bay. Na-sure ko, wala na sila sakyanan. Dili na maapas yung mama, wala sakyanan. Hala, nanawag siya, oh. Wala pa na sila sakyanan. Tawag-tawag rin na iya, ha. Bot-bot kayo na iya, ha. Sila mo kay paminaw to. Hello, ma.
Helikopter manong tingo. Wala na sila helikopter. Wala magtikaw na sila helikopter. Ah, manay na. Kanina rin ako naglupad-lupad rehan. Kapitan ako ng helikopter tre. Kapoy na ko. Uy, wag na yung mama. Hoy, nakascore kog 90 sa exam ba? Gipakita na ko ni mama. Kitagaan po ko niyag 90 pesos. Na ako 100 man ako score. Gipakita na ko si mama sa test paper. Gitagaan ko niyag 100. Ako score man gani kay 120 niya. Gitagaan po ko ni mama 120 pod. Sure, oy. 120 mo ha? Dakuha ng 120 oy. Ma, sama na. Sama na. 500? Hala no, 500. Daku ano? Sa sunod ha, ipakita gyud po ni ako ha. Hoy, gina tong kwarta ba? Palit tong makaon ba? Hoy, tanawa ya 500. Hala 500 imong score ba? Hala graan niya oy. Grabe nga score 500. Hoy, Rikmar. Ipili nimo. Mo man ipakita nimo dito inig magbayad kag kuryente. Ay, para bayad ay kuryente. No, kakuyaw. Madod abi pa nako 500 yung score. Hoy, dong. Kana sa ginga, og imo nang ihalad, pwede niyo ka maka-wish. Sure di ako na. Lagi, og imo nang ihalad dito sa lubi. Man lapit. Katong naigamay nga lubi dito, nay nagpuyo dito nga dili yung nato. Lagi ba, sulay para matuo ka. Ikaw, sulay ikaw. Ano nga labi? Sayang nga pati ano eh. Akong wish kay iPhone. Ang wish nako kay iPhone. Bulok man eh. Akabuang!